Hello guys, welcome to my yay. Karon kay mao na ni ang day 4 sa pag-build sa katong room project. Pero before ta magpa-flash sa progress sa day 4 sa pag-build atong room, mamahog sa atas atong vaccine. Isa ka vaccine. Ang dako na vaccine. Dako na imong baboy lagi te. Wo, Nambok. lantaw natin ilang mga reaction guys. Tara lagi. Tara lagi te gubong balay. Dre. Gubong baboy ninyo. Oh, dagko no. Hello. Nahugo. Nanago na gid sila. Diba gamay pa na. To. Ay dakot na tayo. Kadako na be. Budik, kani mo na kung dik, budik. Bal! Bal tayo. Budik, inom na tubig, budik. Yung nagkaliguan, bawal pa na sila liguan. Bawal sa liguan. Budik, dako na kung dik by 18 years, 21 years na. Di mahalin. Te, pwede naman naliguan te. Halin na magud, nahalin ka GL. Ay, nahalin na dahil. Rato ra kayo. Rato kasi budik. Agay na mga budik.